Kainulahan og malipayong hapon kanatong tanan. Magiusa kita aron paglihok sa misyon sa simbahan, ang pagsangyaw, pagkinabuhi ug pagpaambit sa atong pagtuo. Ug kini mao ang higayon sa atong pakigduyo. Uban kita sa atong Kriska Power. Kriska Power, usa ka programa ilawom sa ministeriya sa Kriska sa atong Diocese sa Marbel, nga gapanukad dinhi sa Vicariate sa Metro Datjangas area ug nga gipangunahan sa parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Datjangas. Kriska Power. Ug karon ania ang inyong Kriska Alagad. Mayong hapon kanatong tanan mga kaigsuonan ko ni Kristo. Kini ang inyong isuon si Brad Idi Cortesiano nga gikan sa gagmayng Kristohanong Katilingban sa Immaculada Concepcion, Purok May Pagkakaisa, Barangay Labangal, Sakop. Sa Zona 6, ining atong parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, magaingon kaninyo sa matag usa, mayong hapon o welcome sa atong Kriska Power. Kumusta mga kaigsuonan ko ni Kristo? Ilabi na gayud sa ato ang pinalangga nga obispo sa atong Diocese sa Marbel, walain Bishop Cirilo Casikas Didi. Monsignor, mayong hapon. Ingon man sa atong CFC Director nga way lain si Reverend Father Ramil Nerio. Diri mayong hapon kanimo. Ingon man sa ato ang Spiritual Director sa ato ang DXCP, ang Radyong Totoo, way lain si Reverend Father Angel Boyna Vidis. Diri mayong hapon kanimo. O siyempre sa ato ang our very own nga kura paroko sa atong parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Reverend Father Jolito Titing Belyarinti CP. Diri mayong hapon kaninyo. O gilibin na gyud sa tuang kinatibukan nga Sok Sergeant nga maabot sa pagsibya nga ato ang Kriska Power sa DXCP Radyong Totoo kanatong tanan Biyernes na usab. So welcome sa atong tulumanon. Ang inyong tulumanon nga mao ang Kriska Power. Ug dili na to hikalimtan ang ato ang 38 ka mga JKK nga naisakop dinhi sa ato ang parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, mga major officers kanatong tanan pahimutang og atong paminawon og ato usab tanawon karon dinhi sa FB page sa ato ang DXCP Radyong Totoo, ang Kriska Power. Og inyong makita kung aduna kamoy ma-like, share or comment, sige ato kanang pagahimoon mga igsoon sa mga virtual viewers nato. Labi na gyud sa tanan nga maabot sa atong FB nato. Worldwide man kini kay labi nag-ana ato mga kaigsuonan asang dapita karon i-open lang ang FB page sa DXCP Radyong Totoo, ang Kriska Power.
Busa atong saksihan unyang taud-taud ang ato ang pagpahigayon sa Kriska Power. O karon, siyempre atong hatag higayon ang atong kauban. Atong kauban karon sa Kriska Power, siya nang paila sa kalingon. Sige Brad, take it away. Daghang salamat, Brad Eddie Cutriciano, akong kauban sa Kriska Power, Soc Sergeant, Diocese of Marbel, mga suking tigpaminaw ning atong Kriska Power. Kini pagkabuhaton alas 4 sa hapon o hangtod alas 5:30 sa Biyernes, no? O mayong hapon kaninyong mga Kriska alagad sa Diocese of Marbel, mga parokya na 30 na, brother? 33 ka parokya sa Diocese of Marbel. No? 33? 38. 38 ka parokya sa Diocese of Marbel. Okay. Mayong hapon kaninyong tanan. Labi na gayo diya sa mga baptized nato, no? Diya sa JKK. Mayong hapon kaninyong tanan. O sa tanang mga coordinators, mga sa social action, sa PICAO, diya sa mga parokya, mayong hapon kaninyo. Labi na gayo diya sa akong panimalay, diya sa Santa Teresita Village, sa presentasyon, si Nanay Presentasyon, no? O sa akong palangga, na si Lilian Bilasa Lumanta. O labi na gayo diya sa Glan, no? Diya sa Glan na si Tio Loloy Abundo, karon na diri sa Munda Subdivision. O mayong hapon, Tio Loloy, karon dili na radyo kundi diri na ta sa Facebook, madungganan nimo. Okay, kini ang usa ninyo ka volunteer na si Brad George Lumanta. Back to you, brother. Okay, salamat. Mao kato ang ato ang co-pilot of karon, co-anchor, Brad George. O Brad George, dili na to hikalimtan ang ato ang kauban karon sa kahanginan. Ang katilingban sa San Lorenzo Ruiz sa South Osmeña Street dinhi sa Zone 1 sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish. O ganiya sila karon ang ato ang kauban sulod sa usa ka oras ug tunga uban sa ilahang mga manindot kaayo nga siyempre ang ilahang mga pagpaambit kasinatian nga sarang natong kakutluan o pagtulunan. Busa dili nato sila antos na pagdugay. Kay ganina pa ni sila gusto gid mag-abi-abi sa kahanginan. Siyempre atong unahon karon dinhi sa akong tuong bahin ang aron sa pagpaila-ila pag-abi-abi si Sister Trining. Sige sis. Okay, daghang salamat, Brad. Maayong hapon. Ako si Trinidad Obligado, gikan sa GKK San Lorenzo Ruiz, South Osmeña, Unit 5, Zone 1. Ako ang music in charge sa among GKK. Akong gitimbaya ang mga sakop sa among panimalay. Ang akong anak nga si Denry Paul, Karen Gay, Risa May, sa akong apo nga si Zayn. Ug sa ako usab nga igsuon nga si Maria Lourdes. Akong pag-umangkon nga si Angelita. Sa akong kapikas nga si Francisco Obligado. Ako sab gitimbaya ang among mga kauban sa GKK sa San Lorenzo Ruiz, ang among President, Mrs. Lucila Yang, Vice President, Mrs. Stelma Quintos, ug sa uban pa nga wala na nako na mention. Mayong hapon kaninyong tanan ug welcome sa atong Kriska Power. So wa agi nasipyat, nahinganlan gayon, pero sa kadaghan naagi na kuan nalimtan. Sige, salamat kay Igsoon. O karon atong isunod si Sister Linda sa pagpalayla. Sige sis. Okay. Ako si Rosalinda Acebo, Kriska in charge sa among JKK San Lorenzo Ruiz, Osmeña, Unit 3 sa Zone 1. Aniya ako karon
niya karon sa among Kriska Power. Maayong hapon sa akong mga anak, si Ruben Acebo, si Robert, o si Victorino Acebo Jr. O sa akong mga kaubanan sa Unit 3, sa among presidente nga si Mrs. Lucila Yang, sa akong mga kaubanan sa Confraternity of the Passion. Kini akong Sige. kini akong ginapas Ah. ay Oh, sige. So, welcome sa Kriska Power. salamat. Oh, siyempre, madamdamin man itong iyang kuhan, ang iyang pagtimbaya. Mauna nga usahay, maoknol siya ba? Pero, kinasing-kasing ito, sister. Salamat kayo. Oh, sige. Atong paminahon, sunod. Si Brad June. Sige, Brad. Maayong hapon, salamat Brad Ed. Welcome. Brad George Lumanta. O sa mga kaubanan diri, si Ate Linda, Ate Bibing, Ate Rosario. Maayong hapon. O ako si Ernesto Vigafria Jr. O mas kilala ko sa tawag nga Brad June. Gikan ako sa JKK San Lorenzo Ruiz, sama-sama mga kaubanan diri sa Unit 1. O dito nag-aalagad ako isip usa ka LECO operator. O sa kasamtangan o sa ako ka presidente sa kapunungan sa mga LECO diri sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish. O nagatimbaya ako sa akong pamilya, sa akong pinangga nga asawa, si Janet, akong mga anak, si Lawrence, si Divine, si Margaret, o si John Vincent. O kay mamang, kay papang, maayong hapon, o bulahan nga hapon sa mga kaubanan ako sa JKK, sa tanang suok sa JKK, tanang units, tanan ng mga officials, o tanan ng mga ministry heads, maayong hapon. O ingon man sa tanan akong mga kaubanan sa Lay Liturgical Leadership Ministry, no? Tanan ng mga LECO sa tibuok zona, sa tibuok parokya sa Our Lady of Peace and Good Wage. Bulahan nga hapon, mahimsog nga hapon, ug luwas nga hapon kanilang tanan. Kaya salamat. Wala kay silo, Brad ba? Tanang suok sa JKK, while labot ang mga ok-ok. Bilibagan ako ni Brad. Oy. Salamat kay Brad sa imong pagpatimbaya, pagpailayla. O karon atong paminahon, ang lain nato igsoon, si Sister Rose. Sige, sis. Ako si Rosario David, sakop sa GKK San Lorenzo Ruiz, South Osmeña, Zone 1, Unit 4. Ako ang alay kapwa in charge. Mayong hapon kaninyong tanan, og sa mga kaubanan nako sa Unit 4, og sa akong pamilya, sa akong anak nga si Rowena, si Ruel, og akong apo si Garwin, si Maye, og apo na ko sa tuhod, si Herb, Victor, og si Empress Gabali. Og mayong tanan, mayong hapon sa tanan. So, salamat kay Ligsoon. Sa bagay, Ligsoon, mo kato, patikin pa lamang kato ang inyong nabati sa ilang mga manindot kayo nga tingog. Apan, dili ato sa iluan di ay, dito hikalimtan ang ato ang pasalamatan nato ang ato ang kauban karon, ang ato ang sokom nato dinhi sa parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish nga headed by Wailain, si Brad Chevy Sileris, o ang iyang kronia, o karong hapon, ato silang makauban nga maogi mo-cover ka nato, o katangan nato mga igsoon. O di ay, atong timbayan usab, ang atong mga kasikbit,
nga mga parokya dinhi sa Vicariate sa Mida kon Metro Dadyanga area. Ang ato ang parokya sa Santo Niño Bula, sa ato usab nga Saint Michael the Archangel Parish sa Malakas, ingon man sa ato ang Holy Cross Parish of Kalumpang, o siyempre sa ato ang Saint Peter and Paul sa Lagao, o daghan pa to sa Our Lady of Fatima dito sa Barangay Fatima Usad. O kana maayong hapon kanatong tanan. O siyempre kita ania programa kini sa ato ang ministerya sa Kristo sa ministerya sa Diocese of Marbel. So kitang tanan mag-uban gayud ninyo makigiyosa. Busa maigsoon uban ining tanan, kitang tanan karon giauha gayud nga ang balaang pulong sa Dios kinabuhi nato, kay buhi man kini nga balaang pulong sa Dios. O ang atong pagisgutan karon nga ebanghelyo dili maabot nga Domingo. Apan matod pa ni Pope Leo the Great, ningon siya, God first. So sa dili pa kita magsugod maigsoon sa atong proper Christification nato, ato gining kultura nato nga kita mga Romanong Katoliko binunyagan nga Romanong Katoliko, kita kanunay gayud nga magpanguna sa usa ka pag-ampo hang sa atong pagsugod. Busa nining tungura makiguban kita sa atong pagsugod ni atong Christification sa kahanginan. Palihog manindog ang tanan kay atong pagsugdan ang atong Christification. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Come like a spring in the desert. Come through the weary of soul. Lord, let your sweet healing power touch me and make me whole. Langitong Amahan, ang Diyos sa walay katapusang paghigugma, ang Diyos nga nagmahal sa matag usa kanamo, ang Diyos nga naghalad sa iyang bugtong anak alang sa among kaluwasan. Among ginahalad kining taknaa aron makaambit kami sa imong pulong, ang pulong nga nagahatag kanamo kinabuhi. Dili kami takos sa pagbuhat niini. Apan sa imong kaluoy, pasayloa kami sa among kalapasan, aron mahimo kaming takos sa pag-alagad kanimo. Ablihi ang among mga kasing-kasing. Kaming tanan nga ani adiri, o kastanang mga tawo maigsuno namo nga makabot niining pagsipya niining programa. Masinati unta namo nga ang imong pulong nahisulat sa tagsa-tagsa namong kinabuhi. Pinaagi sa among pagpaambit, makahatag unta kami lamdag sa matag usa ug ngadto sa mga naminaw niining tulamanon. Kining tanan among ginatugyan kanimo o ginalauman nga kini matuman alang sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
kung saan langit ito santo, kung saan nangampo ako, kung saan langit mo kalayo, initak kinigdohan ko. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, kini nga Domingo, mao na kini siya ang ikapito nga Domingo sa pagkabanhaw. O mausab kini ang gitawag og Communication Sunday. Og nagakanayon karon mausab ang pagsaka sa langit ni Kristo. Atong gihinumduman ang pagkamahimayaon ni Hesukristo, isip tao nga nakig-ambit sa himaya sa Dios. Ang iyang pagsaka nagpahinumdum kanato nga ang langit mao ang atong padulngan ug mao ang giandam alang kanato. Didto nato masinati ang tiunay nga kalampusan. Buot ni Jesus nga makiglambigit kita sa pagtuman sa plano sa Ginoo alang kanato o sa tanang katawhan. Dinis sa atong liturhiya sa pulong, ato usab iapil sa atong mga pagampo ang tanang nagasangyaw sa mayong balita diha sa pagsaulog sa tibok simbahan sa Catholic Communication Sunday. Alleluia! Panglakaw kamo ug tudloi ang tanang katawhan sa mayong balita. Ug ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Alleluia! Ang atong ebanghelyo mga igsoon kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos nga nagauluhan ang pagkayad ni Jesus sa langit. Ang pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo. Palihag mo niyo. Ang maayong balita sumala sa pagsaysay ni San Marcos. May mayaon ikaw, Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug isang yaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas. Apan ang dili mutuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanglakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo. Ug midason sa katinuod sa ilang giwali, pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Okay. Dagan salamat. Mga kaigsunan ko ni Kristo, sa igo gayud nga panahon, atong gipamalandungan ang balang pulong sa Dios. O sayod usab bita nga ang pulong sa Dios magahatag natong kalandagan. Busa nining tungura ato ang hatagi higayon ang atong mga igsuon karon nga bunga sa ilang pagpamalandong. Atong paminawon ang ilahang mga kasanetian nga may kalambigitan sa ilang pagpamalandong sa balang pulong sa Dios. Nga ilang nga atong nabati karong higayuna. Unahon nato sa paghatag sa iyang kahigayunan sa pagpaambit si Brad John Bigapria sa iyang pagpaambit. Brad John. Salamat, Brad Ed. O sa akong pagpamalandong sa atong ebanghelyo karon, ang ebanghelyo naghatag kanako og imahe o hulagway ni Jesus isip usa ka higala nga adunay ginatugyan nganhi kanako. Kung sa samtangang panahon kining gospel na hitungod sa ascension, ikatandi nako kini sa ang akong pagbati, ikatandi nako sa usa ka suod nga higala o suod nga kapamilya nga anaa sa airport or anaa sa pantalan. O sa duol nga panahon nga siya molarga, mohawa, gidaginot niya ang panahon sa paghabilin, no, sa iyang mga ulahing pulong, ulahing mga last words. O nasinati ko kini mismo personally, no, kay kapila man ako mobiyahe sa layo o adunay gibug-aton, adunay dako nga importansya ang paghabilin kasagaran og last words ngadto sa mga minahal sa kinabuhi. O karon isip binunyagan, no? Isip baptize, Catholic, baptize Christian, no? Nagalao mo sa bako nga makasaka sa langit, no? Kuli mao ginatong pangandoy nga makasaka kita sa langit, mahimong ma-appeal sa laray sa mga santos. O uban sa akong pamilya, gusto ko sab nga makauban sila ngadto sa gingharian sa Dios sa langit. Apan samtang ako nagahandom nga makasaka ngadto sa gingharian sa Dios, kining atong gospel karon nagpahinumdom kanako nga ang Dios usab nagahandom nga ang tanan niyang katawhan, ang tanan natong kaigsuonan makasaka usab sa langit, no? Busa kining the Great Commission, no? Nagatuwa ko nga bisan pa nga dito sa unang mga apostoles, unang mga disipulo niya kini gihatag, nagatuwa ko nga kini padayon nga iyang ginatugyan hangtod karong taknaa, no? Ako, kitang tanan ug tanan nga mga binunyagan nga mga Katoliko, mga Kristiyano. Ug sa actual, no, sa actual nga nako nga pagtuman nining ning Great Commission, no, nasinatin nako nga ang pagtugyan ni Jesus niining tahas sa pagsangyaw sa maayong balita, pero dili day nga anak kalalim, no? Diha pa lang daan sa sulod sa panimalay, no, makita nako nga lisod ipaathag sa akong mga anak ang bisan na lang mga simple na Bible stories. Nasinatin ako kanunay akong makigsangka sa mga online games. Makigsangka ako o makiagaw ako og atensyon sa mga gitawag nga social media, no? Tungod kay samtang ginaablihan ako sila libro, no, kanay mga Bible stories, no?
Ako ginalid na ko sila sa mga prayers. Kanunay nagadali nga mahuman kay aduna sila games, aduna sila online games. Busa makahugno og kasing-kasing kining pagtuman sa tahas ni Jesus. Bisan diha pa lang gani sa sulod sa panimalay. O bisan gani karon sa usa ako nibiya sa panimalay, aduna sila giawayan, no? Giawayan sila kung kinsa ang mogamit sa computer, kinsa ang mogamit sa cellphone, no? O usab ipahinumdum na po nako ang kaimportansya sa pagpailob, ang importansya sa pagpaubos, no? O kani kanunay nga tahas sa tibokong kinabuhi, mao gid siguro kini ang akong pagadawaton, no? Nga walay pag-undang hantod sa itugot sa Dios kung kanus-aman ako mawala sa kalibutan. Og diri nako nakita nga kining ako nga gitugyanan ni Jesus kinahanglan usab mo nga mutugyan pud usab ako kaniya. So nakita nako akong kagalingon isip tinugyanan nga nagatugyan, no? Ang tinugyanan nga nagatugyan kay diri nagakuha ako kusog sa saad ni Jesus nga siya magauban kanato hantod sa katapusan sa panahon, no? O kari nagakuha ko kusog diri o ako kini ginagamit nga kusog samtang ako nag-alagad sa among chapel, no? O sa among chapel ra ba, no? Bisag unsa nimo remind through messenger, through text, schedule sa Bible service, no? Pero kasagaran pipila lang ang motubag, pipila lang ang mo salmot, pipila lang ang makiglambigit sa mga kasaulugan. Ug ang Dios lang pud ang nasayod kung unsay hinungdan nga nung nabugnaw ang atong ubang kaigsuonan, no? Siguro nahadlok sa pandemic o siguro busy lang gyud. Apan kini nga kining tahas ni Jesus kanato nga o kanako isip sa kaliko, dili gyud nako atrasan, no? Kay kung nahigugma kita sa atong pamilya, nahigugma kita sa atong kaugalingon nga buot nga musaka sa langit nga atong final destination, gusto usab ni Jesus nga makasaka usab makauban nato ang atong mga kaigsuonan ngadto sa langit. And then kining ato ang difficulties, no, mga hagit sa atong katilingban, no, isip magsasangyaw, ato lang po usab nga i-appeal kanunay, no, sa atong night prayer. Mabutaw nga in my rosary, sa ako ang habit nga rosary every day, every night, no, gagahin ako misteryo nga ako Lord ginatugyan ko pud ning ako ang ministriya, no, nga kini ako mga kaubanan sa JKK, mga kaubanan akong leko, dili unta mapalungan o kadasig sa ilang pagtubag sa misyon, labi na karong tuig sa Missio Agentes, no? And so sa kanunay sa samtang ginasinati nako kining mga obstacles, mga hurdles, mga challenges sa pagdawat nako og tahas, no, sa akong misyon isip sa kaliko. Ako sa kanunay nagatugyan kay Jesus na Lord, kining among JKK dili ba ni ako, imo baya ning JKK, kining simbahan imo baya ning simbahan, no? Kining katawhan imo baya ning katawhan. Usa tabang niya ako Lord, no? Kay sa akong kaugalingong kusog, sa akong kaugalingong katakos, dili gani ako ang ngayan, no? Sama ni Peter, dili gani ako ang ngayan nga mutindog sa ilang atubangan para isang yaw kini. Apan nagatugyan ako kanunay nga kini akong matuman aron ako makahatag kanimo himaya
ug ako makatuman sa imuhang kabubuton. No? So mao kini ang akong papaambit, no, isip binunyagan, isip baptize nga nagahandom, naga hinumdum, no, sa pagsaka ni Jesus ngadto sa langit, no. O daghang salamat. Wow, nindot kay Brad. Puno kayo sa undanon kayo ang imuhang mga pagpaambit. O na-remind lang yun tang tanan nga matag usa adunay tahas. So matod pa kita mga tinugyanan lamang. Matod pa nimo ang JKK dili ka na imo apan part of the JKK man kita. So, doon na tayo, we have to take our part in that part pag-appeal diha sa ato ang JKK. So, tinood ka na siya. Dili lang kay sa imo, kundi kanatong tanan. Karon nga naga-tanaw, nagapamati, nining atong programa, pinagay sa istasyon sa Dixipi, may isuon, realidad ang gisgutan ni Brad John. Ang ato yung kalaban karon, although nga kini siya unta ato ang kauban gamit nato sa pag-uswag nato apan dunay may kahigayunan nga mamahim-usab nga babag sa ato ang pagpangalagad. Ang kining atong ingon mo tong social media. Tinuod kini sa di lang ikaw. Apan atong hinumduman mga kaigsuonan ko ni Kristo nga matag usa ka nato sugod sa atong panimalay. Diha gyud magsugod ang ato ang tahas. Tinuod ka na, Brad John. Hindi ka nag-iisa. Marami na tayo. Sige, salamat. Di ba, Brad George? Okay na. Okay. So, nindot kayo siya nga atong hunaon ang iyang ipambit nga ato. Salamat kayo, Brad John, sa imuhang nindot good kayo nga pagpaambit ka na mo, pagpahayag. Okay. So, niining tumura, human kay Brad John, atong paminaw na po, si Sister Training obligado. Sige, sis. Maraming salamat, Brad Ed. Nakonsensya gyud ko, labi na sa dihang naingon, na inag-ingon, nganong naaman na sila diri, ngatuwa man na dito sila sa imuha. Tinuod, 5 years sila nagpuyo, tipon sa among pamilya, dinhi sa Jensan. Gikan sila sa Kidapawan, kauban iyang anak ug asawa. May kidney failure, so gidialysis siya. Ako ning half-brother, suon. So after aning 5 years, nakadesisyon sila nga muuli sa dito sa ilaha sa Kidapawan. Dito daw nila ipadayon ang iyang dialysis. So dako kayo ang akong kalipay, kay nilakaw sila, niuli sila sa ilaha sa Kidapawan, nga maayo ang among kabubuton. Wala sila kahiubos sa amua, desisyon nila nga muli sila dito sa ilaha. Dito man gyud ang ilahang Pinoy-anan sa Kidapawan. Oo, pensyonado siya, pero tungod sa kadako sa gasto, kung ginadialysis ka, kulang gihapon. So atong panahon nga nauso na ang linog, naguba ang ospital nga ilang ginadialysisan dito sa Kidapawan. Uban pud sa kahadlok, so namalik sila diri sa Jensan sa Akua. Apan diha na nagsugod ang kasamok namong mag-asawa sa akong bana. Kay dili naman siya musugot ng akong nga mupuyo og balik dito sa amua ang tong akong half brother. Dili na musugot ang akong bana. Kay matud pa niya, mang tama na ang 5 years, anak siya. Bugat kaayo sa akong kabubuton, sakit kaayo sa akong buot. Ang giyang sulti, pero
Mo manggod na hinungdan nga permi ni mag-away sa akong bana. Dili na ko niya tingugan. Bugat kayo sa akong kabubuton nga akong igsoon masakiton. Dili na ko atimanon. Dugay na gud kayo sa sakuan nagpuyo. Pero wala ko'y mahimo. Ug naobserbahan ni sa akong igsuon katong masakiton. Naobserbahan niya ang pagtratara sa akong banan sa iya. Nabati gud nila nga mauna ang sitwasyon na mong mag-asawa. Napansin niya nga samok mi. Sumuuto ni desisyon na lang sila nga muuli sa Kidapawan. Balik na pud sila dito. Pero hinanako siya nga sige lang manong kay kung na ako'y mahimo, makapadala-padala lang ko sa imuha, dito na lang usa ka. Naman po iyang mga igsuon dito. Naman siya tulo ka igsuon dito sa Kidapawan po nagpuyo. So, sa dito na sila sa ilahang lugar, pila ka semana, sa Kidapawan sila, pila ka semana ni tawag siyang, na mga yoog, kanang suporta lagi. So, kaluoy sa Diyos, nakapadala po ko. Pero nadugay-dugay po, after 2 ka bulan, na mensahe ni abot sa akua, nga gibiyaan di ay siya sa iyang asawa. Kaya nangita daw og trabaho. Bisan pa sa sitwasyon niya ingon ana. Lisod kayo nga, ikaw masakiton ka, ikaw pa'y magplano sa imuhang kaunon, ikaw pa'y magplano asa ka makuha og pang doktor nimo, pang pa-ospital nimo, i-dialysis nimo. Kahibalo ko sa iyang kahimtang kung unsa ka sakit, gibayaan pa gyud siya sa iyang asawa. Kay ang rason nangita daw og trabaho. Then after 2 months adto wala gyud siya kaagwanta. Nipanaw gyud siya. So, nakahibalo ko nga nipanaw siya nga dako kay siya kahingubos. Sa ako siguro po na siya kahingubos o sa uban ba wa ko kumasayod. Pero feel gyud nako nga ako dako kay kung pagkukulang sa iya. Pero tao lang ko na ako ko'y pamilya. Siguro, nalang siya sa ako hindi ko pud sigurado. Siguro buhi pa siya hangtod karon. Daghang salamat. Salamat, Igsoon. Napukaw ang imuhang kagahapon gumikan sa pulong sa Dios. Apan adunay nindot kay diha nga realization sa kinabuhi, sister. Na-realize nato unsa atong kakulangan kay mao magina dunay panultihon man gud nga nagaingon nga samtang ang usa ka butang anaa pa sa atong kamot dili nato matugkad ang kabililhon niini. Apan kun kini mahanaw na gani sa atong pananaw ug dili na gid nato makita o mahikap ba diha pa nato mahinumduman unsa diay sa kabililhon. Sa nga na ang atong kinabuhi. Apan, you have done your part. Kay sa ato ang ebanghelyo, nagtuman man ka sa tahas nimo, isip igsoon. Kung doon na tayo ikatabang, what ni may bitang whatsoever you do to the least of your brothers, that you do unto me. So, sige lang, basta puno sa pagbati ang atong pagtabang, Diyos mabalos. Ang Diyos na ang mahibalo ni ana. So, dili kay tao lang ko. Tao gyud ta nga kita usahay mabati og ingana. Musa nigikan man siya, ni paraw man siya apan God, who knows? God knows. Sige, salamat kayo. Salamat kay Igsoon o ginatonta nga kitang tanan karon nga naga-view mga virtual viewers nato o nga ato nagatigpamati karon. Ato ang kapamalandungan ang duha nga nauna sa pagpaambit. Ang isa mahitungod sa tahas, ang isa usab sa iyahang nahimo kakulangan niya apan ang Dios mao'y nasayod sa tanan. Salamat Igsoon o karon ato paminawon ang ikatulo nga magpaambit. Kini murag nindot usad kini kaayo. Sige, Sis Rosalinda Asibo. Sige. Mayong hapon sa atong tanan. Akong ipaambit ang akong kaagi o medyo na
wala ko sa pag-alagad sa Ginoo. Tungod sa akong mga anak o sa akong paningkamot sa palengke. Kanang nalugi ko sa akong negosyo. Kay daghan man kong nahulam nga kwarta tungod sa money market. Mo to tung wala na ko kabayad, nagmukmok ko sa among balay. Naay isa ka tawo nga na instrumento na sa akong kahimtang nga ingon niya sa ako, Linda, dili mo ma-solve ang imong problema, kaya di naman ko nagabaligya sa palengke, dili mo ma-solve ang imong problema kung naalang ka sa balay nagmukmok. Ingon niya sa ako, pag-uban sa ako. Kaya adlaw man to nga Biyernes, sa novitiate, dito, ang ilang devotion, tong 14th station ni Jesus Christ. Dito nakapahinuktok ko, Ginoo, tabangi ko, taga iko guide, na makabangon ko tungod sa akong mga anak na nag-eskwela mga Friday. Mao to, hugot akong pagampo, tapos nag-ingon ko kay Lord nga, magsimba na ko sa kada Domingo, kay ang Domingo ni adto ginahimo na ko o sa palengke lang gahapon paningkamot. Pero dito sa tubangan ng Lord Jesus, makaingon ko, nasukad karon magsimba na gyud ko kada Domingo, kay medyo nawala gyud ko sa pagsimba. Mao to, pag uli na mo na humanamong Station of the Cross, kaya di naman ko nag-atog pangilingkit tungkol sa akong utang. Muto, gitistingan na ako sa among atubangan sa balay. Yung naghimhimo kong bahay kubo. Nagtinda ko din sa akong atubangan. Gagmay lang good, mga sitserias, kanang galamiton sa panimalay. Nakabinta ko og 350. Mo to ang naisipan nako akong ibaligya ang akong pisto sa palengke. Pagkabaligya nako sa akong pisto sa palengke, mano to nagamit nako pa bayad sa akong mga anak. Ug ang nabilin mo na akong gikapital. Pero ang akong pag-devotion sa 14th station ug ang pagsimba kada Domingo kay nasaad na manggod sa atong Ginoo. Nagpadayon kung Biyernes isara na ko akong tindahan, kung Domingo mosimba na gyud ko. Ug dito sa hinay-hinay nakabangon ko. Ug sukad ni adto tanan nga akong anak nakahuman sila sa ilang high school o 3 ang akong nakakalid. Hasta sa karon nagpadayon ko sa akong devotion nga 14th station ug ang pagsimba sa kada Domingo. Ang isa ko ka anak naka-abroad mo nang nakaingon ko gugyod nga wala ko bayad sa Ginoo. Kaya nga no, pag-abroad sa akong anak, wala ko gisayang-sayang ang iyang kwarta. Akong gihimo og boarding house. Mao na nakaron nga among income, pero sa tinuod lang, wala na ko mobaya sa atong Ginoo. Kinitanan ang akong ipaambit sa Kriska Power na daghang salamat. Salamat igsoon. Kita mo na, tulukiron sa kayo ang imuhang kasinatian. Napukaw lamang din sa atong pulong sa Dios. Asa ka diha, ikara po'y nakarealize nga ang atong kakulangan, busa, panahon na makaigsunan ko ni Kristo. Nga kita
sa kanunay mohatag higayon sa pagpamalandong sa balang pulong sa Dios. Kay kung unsa man atong kakulangan, kung unsa dili nato mahimo, siya na ang magpuno nini. So di kita kay mapalay kaniya. Yung isa pang lakaw kamo, pero nayon sab siya nga ang mitabang gayon kanila mao ang Ginoo, mao pud kanato. Ug sa atong estado karon, dili kini kaugalingon nato kun iya kini gikan sa atong Ginoo. Ugaling lang sa masiging ni Brad John nga sa iyang pag-ampo usab sa ikaw sa katong station, deported station, si Brad John sab sa iyahang rosary. Kana prayer gyud mao ginasiyod ang pinakaanindot natong mahimo. Panahon sa kalipay, panahon sa kaguol, panahon sa kahadlok, kita gayod dili mo palayo sa pag-ampo. Mao kana siya. So dili gid mo palayo sa ato ang Ginoo kay nga naman siya kanunay magauban kanato. Sinindot guys sis. Kanindot sa imong sa imuhang nahitabo no para kanamo usa kini kadakong pagpahibalo nga kung kita ang magsalig lamang sa atong kaugalingon, wala gayud kita ay mahimo. Apart from God, we can do nothing. Okay? Tama ba ko, Brad John? Sige. So, sa napag-iisa siguro, magpabit pa kasis. Wala. So, mga igsoon, tinuod, kang yun, karong hapuna, ang Dios na agad nagpahinom kanato. Bisan tululan ng kini ka nagpaambit. Apan, nagkalaing-laing matang sa sitwasyon ang gipahayag kanato karon. Buot sabton nga bisan unsa man ang ato ang kahighimtang sa kinabuhi o sitwasyon, ang Dios kanunay anagayon. O busa ato sad kana siya nga nindot ka nga pagpahinomdom apan ani ay ipadangat namo kaninyo nga mahitungod usab kini sa atong panudlo o teaching sa atong simbahan nga adunay kalambigitan sa atong ebanghelyo karon nga atong nabati nga kini gikan sa panulat sa og pamalandong kini sa usa ka tinugyanan sa atong simbahan. Siya way lain the late Bishop Jesus Dosado sa Archdiocese of Osamis nga aduna siya pagpatinaw, pagpalawom o pamalandong. Tuguti nga ato kining balikan sa archive kini-kiniya. Apan una kita moadto sa pagpatinaw, pamalandong o pagpalawom, iya usa nga gilakbitan ang unang nga pagbasa nining Domingo ikaduhang pagbasa o ang ebanghelyo. Diha sa unang pagbasa nga kinutlo gikan sa mga buhat sa apostoles, nagsubli siya og usa ka bersikulo nga nagaingon, si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit mobalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Kana klaro kayo nga iyang gisulti. Og diha usab sa kadahang nga pagbasa nga kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, nagsubli usab siya usa ka bersikulo nga nagaingon, gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo. Ang tanan ilawom sa pagmando ni Kristo. Og sa ebanghelyo usab nga atong nabati dili pa lamang dugay, nagsubli usab siya usa ka bersikulo nga nagaingon, human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit og milingkod sa tuo sa Dios. Mangadto kita karon sa pagpatinaw. Una, diha sa unang pagbasa nga gikan sa mga buhat sa apostoles, nag-asoy sa 40 ka adlaw nga nagpalabay ang Ginoo uban sa mga tinun-an human sa iyang pagkabanhaw.
ang numero 40 sa makadaghan gihisgutan sa balaang kasulatan. Sama pananglit, 40 ka adlaw pagpuasa ni Moises ug Elias ug sa Ginoo dito sa kamingawan. 40 ka adlaw nga ulan sa wala pa ang lunok. 40 ka tuig nga pagpanaw sa mga Israelita didto sa kamingawan. Ug uban pa. Dinhi ang Ginoo giingon nga nakigsulti sa iyang mga tinuan mahitungod sa pakiguban sa Dios. Human sa 40 ka adlaw, misaka sa langit ang Ginoo. Diha usab si kaduhang pagbasa. Si San Pablo nangayo gikan sa Dios alang sa mga taga-Efeso sa espiritu sa kaalam o kahibalo aron sa pagsinati sa laraw sa Dios sa pagluwas o sa kadako sa iyang gahom. Kining gahom gipadayag diha sa pagbanhaw sa Ginoo o sa pagpalingkod kaniya sa iyang tuo. Pinagi niini ang Ginoo labaw sa tanang butang sa langit, sa yuta o ubos sa yuta. Ang Ginoo dinha sa ebanghelyo na namilit sa iyang mga tinunan. Misulti siya nga sila magsangyaw sa iyang mensahe human nila madawat ang iyang ipadala nga gisaad sa Amahan nga mao ang Espiritu Santo. O gibayaw siya ngadto sa langit. Karon sa pagpalawom matod pa niya, ang pagbayaw sa langit adunay kadugtungan sa pagpaubos. Busa, kabahin kini sa misteryo sa kaluwasan nga mao ang pagkatawo, pagpasakit, pagkamatay, pagkabanhaw o pagbayaw sa anak sa Dios. Si San Pablo nagingon nga diha kanunay kang Kristo ang kinaiya sa Dios apan wala kiniya gamita. Hinuon nagpaubos siya na tao sama kanato, nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Pinagi sa pagbayaw kaniya sa langit, ang Ginoo adunay kahigayunan sa pagmugna sa simbahan. Pinagi sa iyang espiritu. Kung magpabilin siya sa kalibutan, dili siya makapadala sa espiritu nga maoy maghatag sa simbahan sa iyang kinabuhi, kusog o gahom. Mao kini ang gipasabot sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 7, nga nagaingon, mas maayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili moanhi kaninyo ang manlalaban. Pinagi sa iyang pagbayaw ngadto sa langit, nahimo nga Ginoo ang tao nga si Kristo Jesus. Si Kristo nga tinuod nga Dios o tinuod nga tao, diha sa iyang pagkatinuod nga tao nahimo nga Ginoo sa tanang butang. Kaniya gihatag ang tanang gahom sa langit o sa yuta, o siya ang agalon sa tibuok kalibutan o sa matag tao. Ang piyesta sa pagsaka sa langit kon Ascension Day, Sunday, sama ra sa piyesta sa Kristo nga Hari. O karon sa atong pamalandong, matod pa niya, anaa sa tao ang pagpangandoy sa paghingpit sa iyang kaugalingon o pagdominar sa kalibutan. Sa laing bahin, mao kini ang iyang tahas sa dihang gimugna
siya sa Dios. Si Kristo sa pagbayaw kaniya ngadto sa langit nagtanyag sa iyang kaugalingon isip sumbanan o katumanan sa kahingpitan sa tao o sa tinuod nga pagbuntog sa pagdominar sa kabuhatan. Diha kang Kristo ang tao gibayaw sa kahitasan niyang kahalangdon. Diha lamang kang Kristo makakita ang tao sa kahulugan sa padulnganan sa iyang mga pangandoy. Ang pagbayaw kang Kristo nagtanyag kanato sa mensahe sa pagbuntog sa tanang makapakubos o makapaulipon sa tao. Diha kang Kristo nangabungkag ang tanang mga paril sa pagkabahin-bahin. Busa, wala na'y kalainan sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon o sa mga dili ulipon, sa mga lalaki o sa mga babae. Kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Ang pagbayaw ngadto sa langit nagadapit sa tao sa pagpahigayon sa iyang pagkaibabaw sa kabuhatan sa husto nga paagi pinasubay sa mga bili nga gihanay sa Dios. Sa pagkatinuod kamo ang tag-iya sa tanang butang. Inyo kining tanan og kamo iya ni Kristo og si Kristo iya sa Dios. Naisulat sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 3 bersikulo 23. Ang tao na kinahanglan nga mulatas o mobayaw sa iyang kaugalingon sama ni Kristo aron sa pagpadayag sa iyang pagkaibabaw sa tanan. Mga igsoon, ang atong hagit nga angay natong pagalihokon. Dinha sa Eucharistia nagauban kita sa kinabuhi, pag-antos, pagkamatay, pagkabanhaw o pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Nga karon nagalingkod sa tuo sa Amahan. Nakigaambit kita niining iyang pagkahari na unsaon man nato paghubad niini dinha sa atong inadlaw-adlaw nga pagpuyo dinha sa atong dapit. Mga igsoon, tinaw, klaro kayo ang mga pagpapasabot o labi na gyud ang hagit kanato. Musa, kanunay kitang ipinuman ang balaang pulong sa Dios, kanunay magagiya kanato. Salamat kayo ug dalaygon ang Dios. Mga igsoon, usa ka nindot nga kahigayunan na kita nakadungog karon sa balaang pulong sa Dios, ingon man sa pamalandong sa pagpanudlo sa atong simbahan. Ato kining huptan ug busa nini kuyog usab ang mga grasya nga atong nadawat gumikan sa dakong gugma sa Dios kanato. Ug karon mga igsoon, bagay lamang nga kita magapasalamat ug magaampo magpadangat karon sa atong mga tinguha o pangandoy nato kay ang Dios manggihatagon kay siya gugmaman. Busa mga igsoon, magampo kita ipadangat nato karon ang atong mga pagampo. Atong ipadayag karon ngadto sa may gugmaong Amahan ang atong mga panginahanglan, ilabi na nining atong pagsaulog sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo o sa matag pagambo. Kita moingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, papamatiak kami alang sa atong Santo Papa Francisco, mga obispo, mga pari o mga reliyoso nga sa kanunay giyahan sila sa gahom sa Espiritu Santo aron mulahutay sila
sa ilang pag-alagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiha kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasud, nga ang mga pagtulunan ni Kristo, maoy ipagtigbabaw sa ilang kaugalingon, aron magmaalagaron sila sa tanang katawhan, inubanan sa diwa sa pagigugmaay o pakigdait. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga masakiton, nga maangkon na nila ang kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga naglisod sa panginadlaw-adlaw nga panginahanglan, hinaot nga makaangkon na sa grasya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga tanang Kristiyanos nga midawat sa kaakuhan sa kasasangyaw sa pulong sa Dios nga sa kanunay mula hutay sila bisan pa sa mga pagsulay nga ilang nahiaguman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga ginikanan nga unta sila maoy maghatag og kadasig og maayong sumbanan ngadto sa ilang mga anak aron magkinabuhi kini subay sa kabubuton sa mahigugmaong amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunang mihali na nga ang Diyos maghatag nila sa walay katapusang Pinoy-anan diha sa iyang kahimayaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang katawhan, sa tanang kanasuran, nga sila maghadlukon sa Dios sa ingon magbuhat sila sa maayo subay sa ilang mga konsensya. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga mananagat, hinaupunta ipailayo sila sa katalagman sa ilang panginabuhian. Ug hatagan usab sila og daghang grasya sa matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunang mihalina nga ang Dios mohaghatag kanila sa walay katapusang Pinoy-anan diha sa iyang kahimayaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang usab sa tanan nga mga biktima sa COVID-19, sa mga nasod nga naa ang bagang duot sa katawhan nga biktima niini. Unta, pinagi sa gugma o kaluoy sa atong Ginoong Dios, kining tanan maundang ug masanta. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Ginoo, masaligon kami nga imong dunggon ang among mga pangaliya, nga among gihalad nganhang kanimo. Kini among gilauman nga madawat, pinagi kanimo among Ginoo. Amen. Dalahi ko ng Diyos. Salamat. Salamat kayo nga kita nasa atong gasa nga kinabay karon. Kuno sa matong gi-enjoy karon. Apan nining tungora ato ding pasalamatan. Sublion na to pagpasalamat. Unang-una ang ato ang sponsor nga JKK karong adla karong simanaha, ang ato ang katilingban sa San Lorenzo Ruiz, South Osmeña Street dinhi sa General Santos City, sakop sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish. 5 sila ka units. Salamat kayo. Ana pa ang atong liko nga si Brad John Vigaprea. Salamat. Ang ato pon nga mayong mugitik sa gitara. Salamat Sister Training. Ug sa atong mga sharers karon. Ug labi na gyud sa atong mga viewers karon, mga listeners nato. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban. Ug labi na gyud dili nato kalimtan ang pagpasalamat kanunay nga under the new normal usab ginamit ang bagong metodo or methodology sa atong Kriska
sa atong pasalamatan sa atong CFC kon Christian Formation Center Director nato sa Diocese sa Marbil. Wailain, Reverend Father Ramil Mirio, salamat kay Dre sa imong pagtugot nini. Labi na gyud sa ato ang obispo nato sa ato ang Diocese sa Marbil, Bishop Cirilo Casitas Didi. Salamat kayo, Monsignor. O sa ato karon nga atong partner nato ang ato ang Social Communication Committee sa atong parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, headed by Chibi Sileris o si Franz o si Jusar. Salamat kayo kaninyo o sa ato agang parokya usab sa kinatibukan. Salamat kanatong tanan. O pahibalo sa sunod semana ang ato ang usab di ay nga sponsor nga JKK mao ang JKK San Rafael de Arcangel, San Rafael Arcangel sa Beatilis Street dinhi gyapon sakop sa Zone 1. Matama ni Brother Joe. So salamat kayo og kanatong tanan. Daghan kayong salamat og dalagon ang Dios. Brother Joe, na kay ipahibalo? Wala may ipahibalo sa inyo hang akuan? Announcement? Wala. There being none. So therefore, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Ato aging kultura, kitang Romanong Katoliko, Baptized Catholic, nga kung adunay intro, aduna po extra. Kaganina, nagsugod kita sa usa ka pag-ampo. O karon usab, ato kining tapuson sa usa ka pag-ampo. So busa, kitang tanan karon magapangamuyo sa ato nga pinagi sa ato igsuon nga si Brad John de Gapria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit ng Amahan, kami nagapasalamat sa imong pagkikuyog kanamo sulod nining programa. O Amahan, among ginapangayo nga kining among gibuhat pakatabang paunta sa espirituhanon nga paglambo sa among katilingban, sa among makaigsuunan, sa among JKK ug sa tibuok parokya. Panalangin ni kining ang kalihukan nga Kriska Power. Panalangin ni ang mga alagad nimo sila Kuya Ed, Kuya George ug ang Sokom o tanan nga nagalihok aron kini padayon nga mahatod sa kahanginan. Panalangin ni ang mga kaigsuunan namo nga nagapaminaw, nagasubaybay sa radyo, sa DXCP o sa live streaming sa Facebook. Panalangin ni ang matag JKK nga hinaot kining kalihukan sa Kriska makapatuhop sa among huna-huna nga ang imong buhing pulong kanunay nagauban kanamo sa adlaw-adlaw. Ang imong buhing pulong adunay katumanan sa among kinabuhi. Langitong Amahan, giyahay kami sa among pagpamauli ug among untang bitbiton ang grasya nga imong gihatag kanamo karon ug kini among ialagad ngadto sa among tagsa-tagsa ka mga panimalay ug mga kaigsuonan sa katilingban. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Yeah.
Puno sa grasya. Ang Ginoong Diyos na naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. At sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks, give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am free, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am free, because of what the Lord has done for us. Give thanks. We give thanks. Og sa ngalan sa atong Cora Paroko sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Datyankas, Reverend Father Jolito Titing Villarintes Sipi, og sa ato usab nga obispo sa atong Diocese sa Marbel, Bishop Cirilo Casitas Didi, og sa atong Kriska GKK coordinator nato dinhi atong parokya o kanatong tanan na sa hantod sunod semana sa samang takna, sa samang istasyon, sa samang panahon, ang atong tulmanon, ang inyong tulmanon nga mao ang Kriska Power. Daghang salamat og dalaygon ang Dios.